Lisod kaayo nga ang atong pagkaon 7 ra ka pan, unya ang mangaon mga 4,000 kabuok. Murag lisod kay na nga hikay, no? Karon gani daghan kaayo ang murag malangan gyud pagpakasal, magpuyo-puyo na lang hinuon tungod kuno sa kadako sa gasto sa kasal. Pero ang nakapadako gyud ana, usa gyud nakapadako sa gastos kasal, kana gyung hikay. Kay dili sayo, no, eh. Usa ka tawo, hotdon man gyud ang 7 ka pan sa usa ka tawo. Unsa na kanog 4,000 ka buok nya 7 ra ka buok pan? Na kay anak 3 ka buok. Nya wa na kay trabaho, taktak ka. Nya tagaan lang kag allowance nga 1,000 ang simana, nya 7 ka buok imong anak. Kaya. Mo nang uban karon sa sus, lisod na kay mga anak og daghan. Duha na lang, duha na lang gi anak. Mo na siya. Kana mao nay tawhanon nga kamatuoran. Niya kay maglisod man ta, maghimo sa tagtawhanon nga solusyon. Ang solusyon sama sa nahitabo ni Hesus, papulion ang mga tao. Papulion, palakta. Ayaw pagpa-sakripisyo nila. Ang solusyon sa nato, hala, mangural sa balay. Aron dili mudugok ang kanang silingang mga way kaon. Kurala imong balay. Aron di kasod. Kay managana naman to. Kay way kural, nya wa say sira, muditso man tog ukab sa imong kusina. Muditso man tog kuha sa imong mga bugas. Ana mahurot na imong bugas la, butangig doorknob, nya i-close na diha. Nya butangig "No trespassing, private property." Ah, kana secured na ka ana. Mo na siya ang batasan nga tawhanon. Sakto na, dili? Dili. Say dili kasakto ana. Porting saktuha ana eh. Mao bitan na ginabuhat ros tanan, ginabuhat tas tanan. Aw, di tingali tanan gyud, kay ang kanang wa say balay wa man sa magbuhat ana. Pero ang kanang bang naibalay ba, labi na gyud naa kay matigom-tigom nga bahandi, gibuhat na. Pero si Jesus lahi. Ingon siya, ayaw. Concern kay siya ba? Ayaw palakta. Kay mga makuyapan unya na dihasdan, wara ba na yung mga kaon, 3 na nakaadlaw, sige kuyog nako. Palingkura. Nya kitay mo pakaon. Unsa may gamiton? Ang 7 ka pan. Kaya ipakaon ang 7 ka pan ngadto sa 4,000 ka tawo? Kung si Jesus pasultihon, way problema. Kaya. Agi pakaon. Pakaon. Paghuman, kaon, busog kay silang tanan. Nasubrahan pa gyud og 7 ka bukag. Sunan ka na, ang 7 ka pan, nakapakaon og mga 4,000 ngadto 5,000 ka mga tao, unya nasubraan pa gyud hinuon og 7 ka bukag. Unsa man tawag na to ana? Unsa ti tawag na to ana? Milagro. Milagro. Gusto mo magmilagro? Kamao mo mohimog milagro? Dili. Nya kay igsuon man ta ni Kristo. Si Kristo nakahimo magmilagro. Nya igsuon man ta, dili ta kahimo di ay. Si Kristo anak sa Dios. Nya kita anak man sad ta sa Dios. Dili ta kahimo. Kahimo di. Matod pa ni San Pablo, ang tanan nga nabuhat ni Hesus, mabuhat sad nato. Gani si Hesus mideklarar, bisan unsay inyong pangayoon sa Amahan sa akong ngalan, ihatag niya kaninyo. Ug ako ning gibuhat aron makahimo mo labaw pa sa akong gihimo. O, mo na giingon ni Hesus. Ang kita kuno makahimo pa ta labaw pa sa iyang gihimo. 12 ra man to kabuk iyang apostoles sa una. Nya plus niya 13. Sila gyud to'y solid nga grupo. Ang ilang giatiman, gipakaon 4,000 or 5,000 kabuok. Karon kay ang Katolikos tibuok kalibutan 1.2 or 3 billion naman. Plus ni Jesus, pila naman na? Kamo na lang ihap. Porting daghana eh. Unya kung magtinabangay tang tanan, kining 1.3 billion ka mga Katoliko. Katoliko lang ha, way labot lang ang ubang Kristiyano, mga Protestante, uban pa diha, way labot. Kita lang Katoliko, magtinabangay ta, pagsulbad sa kagutom sa atong isig katao. Makasulbad ta, dili? Makasulbad. Sulbad oy. Dinhi lang sa atong parokya, pila gud ta kabuok dinhi, gikan dinhi ngadto sa tabla, pila man ta kabuok? Oh, yango yango lang mo di ako, wa sa ko kibaw. Ato pangutan ato mga kapitan. Pila ta kabuok? O ibutang ta lang dinhi og mga 20 mil tatanan. Nya naa diha roy way kaon. Kay kitang tanan makakaon man kita, bisag ginagmay kakaon man kita. Naa dihay way kaon nga mga 5 ka buok or 10 ka buok. Nya kitang tanan mo tampo tag bugas nga tagsa lang kahakop kada balay. Bugat na o dili? Dili. Ah, sige, aron dili gyud kay kapoy sa na pa diri, suroy pa ka ngadto sa balay. Sila na lay atong pasuroyon. Ikapamahaw atos usa ka balay, paniudto ato usa ka balay, panihapon ato usa ka balay. Bugat din ang naa. Dili. O bisag di na sila mo trabaho eh, makakaon na. Pero unsa may babag, ma moingon dahil ta ngigagod. Ngigagod. Hayahaya nila no. Di na lang sila mo trabaho nya makakaon, kahayahay gud. Hala, ikaw kun ay pagsuroy-suroy nga wa kay balay, nya wa kay kaon. Hay may hayahay, ikaw nga naghatag og pagkaon o siya nga nagsige og pangayog pagkaon? Mas hayahay ka kay naa kay imong kaugalingong pagkaon, katuwa man to'y pagkaon. Nya hayahay day na, giilis ko mo roll. Mao na nga si Jesus ang iyang gi-offer ang Ginoo ba nga gihisgutan ni propeta Isaías diri sa unang pagbasa, ningon siya, "Makasud lang mo sa akong bukid, niining akong bag-ong bukid, magbahak ang pagkaon og mga lamiang bino." Ang kumbira kanunay ang kumbira. Pasabot dili gid magutman ang suod sa Ginoo. Kanang gasigig kuyog sa Ginoo, di gid na magutman. Oh. Di gid na magkalisod kanang gasigig kuyog sa Ginoo. Pero kanang mga hudas sa Ginoo, kana bang simba-simba unya mga satanas dai kay binuhatan inig humas misa, kana mga tigpakaron ingdon ba, mao ginay magkalisod. Kana bang sigig ingos Ginoo nga Ginoo mutuo ko nimo, Ginoo mosunod ko nimo, pero ang kwarta di ay mo iyang Ginoo sa kinabuhi. Dawo kay kwarta. Dawo gyud kaayo. Ang iya gyud tigom gyud, tigom kay para sa akong kaugmaon. Kisa man di ay nag-secured sa atong kaugmaon, ang kwarta o ang Ginoo? Kana. Nya kun wa na kay kwarta, nya na kay Ginoo, secured o insecured? Secured. Di ka magsig pangutkot sa imong oh, paita ni way kwarta oy, ana. Mayon tag mangutkot sa atong oh, paita ni way Ginoo oy, paita gyud og wa tay Ginoo. Oy, ang kwarta man noon mo'y pangitaon maayo. Mao na may Ginoo hinuon. Mangaway na mas mga nangutang nga di mo bayad. Buybuyon pa. Kamu biya sa una, sa dihang nanginahanglan ka, wa biya ko magkuan dayon, maglangay-langay, tagaa din ka. Nya karon ako nay nanginahanglan, imo kong likay-likayan, kabaga gud imong naong. Ha, naon. Ang usa sa ditong giyaw-yawan, sige sag panunglo, may ratag mamatay ka, may ratag mamatay ka. Hasol ba ning buang-buang nako eh. Wa na, perti na yung awaya, wa na, wa na, wa na'y pagkaon, wa na'y kalinaw, wa na'y paghigugmaay. Nga naman, ang kwarta man maoy gipakaginoo. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, niingon ta nga sa to? Magpuyo, Magpuyo ako diha sa balay sa Ginoo sa tanang adlaw sa akong kinabuhi. Ninduta na no? Ang balay sa Ginoo, way problema ang kwarta dito. Wa na'y gamit ang kwarta kay libre ang tanan. Pero unsaon man pagpuyo didto sa balay sa Ginoo? Una, ato yung puy-an ang kinabuhi nga gipuy-an ni Kristo. Ug unsa man ang kinabuhi ni Kristo? Ang pagsigig yung atiman sa iyang isig katawo. Kana yung paghatag og kana bang kaluoy ngadto sa mga nanginahanglan. Mao bitaw diri nga dad-an siya ngadto mga tanang masakiton, iya ra sang gitambalan, giayo niya tanan. Kana bang ang atong paningkamot para sa kaayuhan sa katilingban, dili kaayuhan sa atong kaugalingon. Mao na dinhi. Tinabangay ta ana. Katilingbanon ba? Gitawag na siya og community centered or community oriented, dili kay self-oriented. Dinhi bitaw sa atong parokya, ako maginis balik-balik aron sad mo makasabot. Kining ato mga proyekto dinhi nga dagko na kay kantidad, dili biya ni siya sayon hipuso ning kantidara. Ug anhi lang kita mangita dinhi sa atong parokya, kaning palibot dinhi bang. Kusmod na kay nignaong ang manimba. O ato yung anaon pagda niya kana mga balay diha, ato nang kutahan sila tanan mga Katoliko, ato niya atong ingnon og di ka mohatag maimpierno ka kay Katoliko ka. Minaw ko, imaldisyon na tanan. Pero ngano man nga nahimo man ni nato ang proyekto nga dagko kay tanan, tungod ni siya sa mga tao nga katilingbanon ang panghuna-huna nga bisag di ako sa Amerika, di ako sa Canada, di ako sa Australia, di ako sa Kuwait, Hong Kong, Japan ug asa ko gidapita, nibati ko sa gikinahanglan sa San Vicente Ferrer Liloan. Mibati ko sa ilang panginahanglan bisag layo kay kustanan. Unya ang taga diris dool, unsa may gisulti? Pasalamat. Ako ka na, salamat. Ang ato sa muampo sad ta para nila. Ato sang iampo. Magampo sad ta. Pasalamat pud ta, ampingan pud ni natong ilang hinatag. Dili kay yama-yamaan. Ana, dili kay ato lang ibaliwa, ato sang ampingan. Nya kita sa dinhing na nagsimba, maghiusa pud ta. Nakighiusa man ganitong tuas layo nga wa gyud kaila nato. Kakita lang nato diha sa TV, diha sa online. Napay mo ingon ako, "Father, salamat yung kaayo nga nagkaila ta." Nako, kaila gud taon ani nga ta magkita. Nagpasalamat yung kung nagkita ta, Father. Oh, nagkita nga, wa man ko kita nila. Pero ang gipasabot nila nga nisimba ko sa misa nga ikay nag-celebrate, natandog ko, nakasabot ko, nabag-o ko, nahayagan ko, na-inspired ko, mo na mubati sad ko sa imong panginahanglan uban sa imong parokya. Pagkanindot ana, gitawag na siya yung Catholic Church. One body with many parts, but each part is concerned about the welfare of the entire body. Sabot mo ato? Galisod kog sabot ato. So, usa ka lawas nga dunay daghang bahin, apan ang matag bahin naglihok alang sa kaayuhan sa tibuok lawas, dili lang sa iyang kaugalingon. Ug mao ni siya ang gingharian sa Dios. Mao kini ang tinuod nga langit dinhi sa kalibutan. Mao kini ang tinuod nga simbahan. Ug mao ni ang tinuod nga tuburan kalipay ug kalinaw. Dili nang pagsigig himo anang balay dagko kaayo, tigom anang daghang ing kwarta dias bangko, acquire anang mga yuta nga dagko kaayo, pangural anang mga yuta, sige yung panghingilin anang mga taong namuyo, panghinginlan. Wa ra bay klarong relocation? Unya, way klarong relocation, mag-squatter, magyawyaw na sa ta. Kadaghan bang squatter? Akato yaw-yaw itong nangural. Nganong gipapahawa na didto, nga nangumar ba unta na didto, nya gipapahawa man noon, nangisda man ta na didto, giilog naman hinuon ang dagat. Mapatay kita ani, sige na, manindog na ta.